doon ako'y gitawag o latter times o kanang last days. Doon ay katapusan, doon ay ulahing adlaw, doon ay katapusan nga adlaw. Muna nga din kita magapadayon yun na maka-overcome ta kaysa tinuod lang ang mga Israelites, wala sila kakita sa ilahang katapusan. Munang gingon sa Ginoo, gibutahan sila aron di sila kakita sa katapusan. Mo bitaw na kitang mga Kristohano kinahanglan makakita ta sa katapusan. Mo bitaw na nga dili na ta magpauswag pa sa mga butang sa kalibutan kay na may katapusan, di ba? Mo bitaw na mga kaubanan, no? Na mga kaubanan ng pastor, wa sila masayod. Ang always lang nilang ginasulti nga din magpaampog yun, mag-ampog yun. Kaya wa daw sila masayod. Pero mo nakakita karon sa tinuod lang nasayod yun ta. Dapat lang masayod ta aron aduna kay buhaton. Kay unsa man ang atong pagpangalagad nga magsige lang magpaabot lang kang hawa day ta kabalo day nga mao day nga metabo. Mo bitaw nang nagtuon ta sa pulong sa Ginoo aron ibaw ta kay kining pulong sa Ginoo warning manggod ni. Mao bitaw nang gingon dito sa Colossian nga ingon ni Apostol Pablo ang iya daw pagwali o pagtudlo is a warning, no? Kanang mga nagtudlo sa pulong sa Ginoo ug nagwali, warning na. Mao bitaw na sultihan ng tao may tungod sa mga panghitabo. Gani ang Old Testament nagpadayag nga kanang mga propeta naga-sound of alarm na siya. Nag-warning kay kung dili gikakabaw sa mga panghitabo, saon daw nimo pagpangandan. Kumitaw na mismo si Jesus Christ. Nagisgot siya og mga ilhanan aron makabantay ta. Kanang mga ilhanan nga atong nahibaw-an, kinahanglan makaabot ta ana. Mawid na yung gingon dito sa usa ka ilhanan kundi niya pamuban ang panahon. Walay maluwas. Period na gyud na mo na nga karon nahibaw-an na nato nga mubo na lang ang panahon. So therefore kinahanglan maning kamo ta maka-overcome ta. Mo kaning ang overcome. At tumiyaging Domingo nagisgot ta kinahanglan maka-overcome ta. Karon atong hisgotan unsaon nato pag-overcome. Kung si Jesus Christ naka-overcome din sa kalibutan, kinahanglan kita maka-overcome pud ka. Si Jesus Christ maka-overcome siya hangtod sa iyang kamatayon. Na-overcome niya ang kalibutan pinaagi sa kamatayon. Siya naghalad sa iyang kagalingon ba? Kay kung way paghalad, wala giingon, wala gi maka-overcome. Mo bitaw tong iyahang giingon nga ang kamatayon niya is redemption, is destroying the death. Nagpakatao daw siya sama nato nga din mamatay aron bungkagon ang kamatayon. Nga sa laktod pagkasulti kung imong sabton nga mismo gani nag-ingon ang Ginoo ang bayad sa sala mo nang kamatayon. So therefore, nga nung napakamatay man si Kristo, kay siya na mo na nagbayad sa atong sala. Aron dili na ta magbayad. Kung ang tao namatay, therefore, siya ang nagbayad. Mo bitaw na nga adunay mga pulong nga gisgotan ni Jesus Christ. Walay nakasabot ini. Gani si Pablo sa Roma chapter 3 verse 11 man gani na. Ingon sa iyang giingon dito sa 11. Ang sa chapter 3 kung imo nang basahon, no not one understand, no not one seek God, walay usa nakakita ngan, wala daw. O bitaw na nga din maningkamot yun nga kanyang atong pag-search inanglang gayud nga mawiling yun ni. Now, sa mga ito pag-overcome, kanang pag-overcome, ingon pa sa Revelation, chapter 3, verse 21, to
To him that overcome will I grant to sit with me in my throne, even as I also overcome and am sit down with my fathers in his thrones. So mo na gingon ni Jesus Christ, gilibil yun ni. Nakinta ka itong maka-overcome, tubukan yun na ni Jesus Christ nga muling pagkupat niya. Pag maka-overcome lang, kaya makalakot tayo ba? Sa iyang trono. Ingon po nga si Jesus Christ naka-overcome. Niya karon naglingkod na siya naa sa to sa Dios sa trono. Muna ato isgutan taron ang unsa-una to pag-overcome. Ngano man maka-overcome ta. Ang Lucas chapter 21 verse 35 and 36 mismo si Jesus Christ nag-ingom. For us as near shall it come on all them that dwell on the face of the whole earth. Verse 36. Watch ye therefore and pray always that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass and to stand before the Son of Man. Nga ikaw makabarog. Una moabot ang anak sa Dios, anak sa tao, nga si Kristo. Sa man nimo pagbarog nga pag-abot ni Kristo nya wala na day ka. Moabot na yang ging. Ambot pasabot ni Jesus Christ. Nga ang litag yun, moabot yun na sa tanan nga nagapuyo diri sa dagway sa kalibutan. So niingon si Jesus Christ, pagtukaw mo sa mga pag-ampo kanunay, aron makaiskapo mo. Unya, matod pa niya, counted mo, worthy, aron maihap mo, nga takos mo, nga nakaiskapo mo, tanan butang, nga moabot gayod. That shall come to pass, and to stand before the Son of Man. Aron pagbarog sa diya sa pagbalik yun ni Kristo, kinahanglan makakita ka. No? Every eye shall see the coming of Jesus Christ. Makita yun na sa mga mata. Muna nga dapat usata. So ang makakitaan na katulang ang dili mo agi kamatayon. Kalang kana lang maka-overcome. Abi ni mo lisod yun ni sabto na pulos sa Ginoo. Mystery ni dili ni ingon nga sama ra ni dili sa kalibutan nga gitawag og kurso. Although kurso ni pero spiritual ni kanang about ni sa langit ba. Kanang pagpangalagad nga pagsimba dili na ingon part na sa imong kinabuhi nga kailan ka Ginoo. Kung imong basaw na pulong sa Ginoo ingon ni Jesus Christ, that is your life. A new life. Mo nang bago na tong kinabuhi kanang naa kang Kristo ni dawat kang Kristo na siya new life. He is a new creation. Walang gingon old things are passed away. Unsa man ang old things kanang mga celebration nato sa atong pagkatao atong una pa nagikan sa taguang kansainahan. Mo nang wa na substance sa tao nga sige gyapon celebrar. Unsa makatawanon ka lang gyapon? Mo bitaw nang nagpabautismo ta aron ma new life ta. Mo na gingon ni Pablo kanang bautismo nga matod pa niya gikalubong na mo. Unya nabanaw mo sa espiritu nga mo nagbanaw kang Kristo Jesus, doon na natay new life. Mo na ang tanan gibautismoan gilubong na. Kung wa na sila new life, wa pa na sila na banhaw. Uban ni Kristo, dugay na si Kristo na banaw, pero kanang mga tao nagpabautismo basta wa pa new life, wa pa na nabanhaw. Kanang gitawag og new life, that is a born again. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mao gyud tinuod gingon sa Bible. Mo na nga kita ingon ni Jesus Christ, ang litag moabot jud sa kalibutan. Ang mga tao di sa kalibutan nalitag na. Nya gusto ni Jesus Christ maka-escape dito. Nya anang moabot sa tibuok kalibutan. Aron makabarog ta sa pagtan-aw pag-abot sa anak sa Dios nga mao si Kristo munaog man na siya.
ang mga disipulo o mga nasunod kang Kristo Jesus sa diha nga siya nabanhaw katong appearing of Christ gani. Apparition, no? Apparition of Christ, no? Doon na may mga tao nagtanaw, samtang nagtanaw siya, nakapasi sa yuta, nahibong siya, gisaka. Wa mo pinakaingon, elevator ang gisakyan. Kundi nakita nila pagkabot sa unang panganod ng mga ginisakaw niya. Isaka siya. Matong niingon ang mga manulunda, mga Galileano, nung nakakita ko sa pagsaka ni Kristo. Niingon ang manulunda, mga taong Galilean, ano nagatutok mo anang tao nga gisapgaw sa panganod. Matod pa dito sa manulunda, kanang tao nga imong gitanaw, mao sa na ang iyang pagbalik sa pagawon sa panganod. Mo na si Kristo. Moabot ang panahon kanang ilang gitawag og rapture. Sa pagawon na siya sa panganod, yung katong mga iya sa Ginoo katong mga matay diya kang Kristo mo unang mabangon ug katong mga buhi diya kang Kristo mo to sa pagawon kung panganod aron magtagbot sa panganod. Pagabot sa panganod itog pata dito sa Mount of Olives kay doon na siya plano gyud. Kung imong basahan ang Bible sa sini sa palangdaan kang Moses, gusto gyud ang Ginoo maghari sa kalibutan. Pero kayo sa man wala may tao nga gigamit sa Ginoo nga muhari. May usa ka panahon nga si David iya yung gisampol nga nihari gyud siya sulod sa 40 years. Gani iyang pinili primerong hari sa Israel, wala naglampos. Si King Saul nga mismo siya mo nagpili, namatay si King Saul. Sulod sa 40 ka tuig naghari siya pero giingnan dito sa pulong sa Ginoo, unfaithful king. Pinili na pero namatay nga dili matinumanon nga hari, dili matinuhoon ba. Mo na si David mo na gigamit. Mo na nga adunay pulong dito mismo gaya si Jesus Christ nga panumbong nga katong kingdom of David nga mao kana ang ato ang pangalagaran nga ang kingdom ni David magpadayon. Kaya wa naman to nagpadayon. Kuha mo to si David kay basig Ginoo Diyos ba. Ilahang kuan ang Ginoo sa tinuod lang di gusto siya nga aduna pay laing Dios. Gani ang mga sikat atong unang panahon sama ni Michael Jackson gipanguha. Kay basig himo unang Dios. Tanaw ra gud mo sa karaang concert ni Michael Jackson, mga tao grabe kayo mo idolize, no? Muhilat yun, magpakamatay yun sa panahon sa Beatles. Naay mga dagkong tao nga makaingon ka gipanguha dayon kay nga naman di gusto sa Ginoo nga ang tao nga iyang ginuhat mo na magsilos ang Ginoo. Siya nagbuhat niya, lain mo imayaon, lain mo imong isilibrar para na ikaw gipili sa Ginoo nga mahimong anak niya. Kunang kinangan bautismo ka aron new life ka. Unya ang imo apang isilibrar, ang imo apang old life. Bakit na ako ingnon tatamo kana mga celebration dili because of mga butang dili sa kalibutan nga naangkon nato. Pero kay na born again naman ta, dili ata angay magsilibrar. Para nang Mother's Day, kisa man yung gisilibrar ana. Nagtuo ba mo nga ang Ginoo dili siloso? Number 1 ingon ni Diyos, di mo kaalagad kay ang Diyos siloso uga balaan. Mabitaw na ingon si Pablo sa mga hintil niya ang gialagaran sa mga hintil, dili mo ang Diyos mabuhi, kung dili mga idolize. Wala nga ang Ginoo nasuko daw sa mga hintil, pinaagi sa pagsilos kay lahi ang ilang gisimba. Mabitaw nang dapat makailatap mo kinsa atong gisimba. Ano man? Para may bawo kita kung kinsa yun ng Diyos nga atong gisimba, aron dawaton niya atong pagsimba. Pamita na ang mga pagpangalaga dato karon ako, tultiyam ta mo, tininuod ni. Dili ni ingon nga kanaganing murag kay mo pagkatao diri part lang ng simba. Part lang na sa imong kinabuhi, wa ka kabalo nga din mao kana ang naisulat. Mao bitaw na nga kita magbantay ta ngano man
kinahanglan maka-overcome ta. Kay mabot yun ang litad. Litagon yun ta. Aron dili ta kalahutay. Mo bitaw na gisulat ning kinabuhi ni Job. Kay si Job usa ka sampol nga niduol sa Ginoo niya. Si Satanas muduol man pod na accuser man na siya, akusahan man kay niya dito sa Ginoo. Nga nangalagad ra ba na siya kay imo man dunggi panalanginan. Moto nawala ang panalangin, iyang gisulayan. Mo nang tanang tao daw nga muduol sa Ginoo, si Satanas muduol pod na. Mo bitaw na ako karon sa priyang tamuron. Doon ako ibati karon. Wala na kayong Lord. Sige na kong gisgot about ng kinabuhi ni Job. Wala nasabtan ako ang gibati karon kay nudo ko si Satanas sa kuha. Karon dili ko makawali ninyo kay gusto mo gusto tinuod. Wala kung dili mo maminaw ako'y mahimo. Mo bitaw na kanang panahon nga din kita nangalagad sa Ginoo sa ulayng adlaw ingon pa niya dinhi ni Jesus Christ sa Lucas. Magtukaw yun sa mga pag-ampo kanunay aron mahimok mong takos nga nakaiskapo mo ni ining kalibutan ni aron maka barog mo sa diha nga mobalik na ang anak sa Dios nga mo si Kristo. Mo bitaw na ang 1 Peter chapter 2 2 Peter chapter 2 verse 19 to 22. While they promise them liberty, they themselves are the servant of corruption. For of whom a man is overcome, of the same is he brought in bondage. Samtang nga siya nagsaad o kagawasan, ug ang ilang kaugalingon, nangalagad gyapon sa madunot. For of whom a man is overcome, kay kaniya nga siya unta naka-overcome na, of the same he is brought in bondage. Mao man gyapon nga mura man siya og nagapos. Gapos badris kalibutan ba? Sabi nimo sa tinuod lang kining pagka Kristohano nato. Dihatag atagang tagkahayag aron nang mubalhin kita sa bahayag. Kaya naaman to sa kangit-ngit. Mo naaman to sa bondage. Nga din nagapunta diri sa pagkinabuhi lang ining kalibutan. Wa man ta na baton og kagawasan ining pagkinabuhi sa kalibutan. Nya kanunay lang ta mangita para sa ato kagalingon. Wag yun nato pangita ang sabi mahitabo nato uling adlaw. Wag yun ta naglantaw ana ulaw tay pawata. Wa bitaw na ningon sa dinhi. While they promise them liberty, they themselves are the servant of corruption. Samtang naminaw sila, mga tao daw kuno, gipramisan og liberty, kagawasan, mahitungod ginipulong sa Ginoo. Lagkinabuhi man gapon ang ilang kaugalingon, nangalagad ang gapon sila sa korupsyon. Kanang madunot ba? Mga matay man ang gapon. Unang makaingon ko nga mga tao, appointed ang gapon ang tuday. Nga naman, sa tinuod lang, at unang panahon, giingnan niya mga Israelite tao sa Ginoo. Visit niya ang life and death, but choose life. Kunya ang say gingon ni Jeremiah, he chose death rather than life. Tinuod yun na. Mga tao, okay lang nung mamatay. Mura wag di madlog sa diya nga mga matay na. Muhilag yun ang sila kung mga matay na di lang magpakita. Pero nga, ang saong taman, wa man sila pagtuo nga mabuhi, mo nang di na lang mabuhi. Dito makaingon ko sa mga kauban ba. Sa panahon magsakit, mangayo nga maayo. Kunya karo kung di maayo magkasakit, mamatay na lang. Di na hinungtong ingnon nga it is appointed unto man once to die. Dawato na lang niya, which is nga din si Kristo yun. Kung atong una-una, kung niani yun si Kristo, anong paghatag og life? Kung sa nga life, ang ilang buot na sabot ka ng eternal life ba, humansay mong kamatayon, saan man mo pag-receive, mabito nang na-overcome, kinsa man itong maka-overcome, kung saan itong overcome-on? Kaning kalibutan. Sa tinuod lang ang tao, mamatay yun. Mabito na si Kristo ni Ani, ang una yung gihimo diri, dili lang ang pagwali about anang kingdom,
nga gipakanaog na sa Ginoo nga musulog sa kingdom, mo nang ningot sa seek ye first the kingdom and his righteousness. Nga matod pa niya din ha, dili lang kay kingdom ang iyahang gibalita, kundi giayon niya ang tanang klaseng balatian. Aron kang musulog sa kingdom, mahimong tapos. Nga way balatian, mo nang gingon ni Apostol Pablo nga din, about anang communion. Siguro wala ta nagisgot og communion. Kay kanang magong communion, that is kanang gitawag og parables lang na. Nya, kasagaran ka bagyo, parables na gihimo kay mao daw nagisugo. Wala matag simbahan na ay communion. Kita watay communion kay ngano man. Ang meaning manggod sa communion is kanang atong pag-anhin dinhi nag-communion ta sa Ginoo sa body ni Kristo. Ang body ni Kristo mo man pulong. Unya nga kita ni ani dinhi ingon pa niya, na remember nato nga kita yugasan na sa dugo ni Kristo. Mato ang cup. Kung di ka mo ato sa adlaw sa Ginoo, wa ka nakig-communion, wala ka nag-remember sa cup, which is the blood of Jesus nga muna nag-look up nimo. Unya, kung di ka mo ato ka dito, dili ka pun tapos. Muna hinungdan ingon ni Apostol Pablo, muna hinungdan nga kamo, nga luya, nga sakit, o nga matay, kay di man tapos. O bita na, kung wanit ka dili kinanglan tapos yun ka. Sa unsang paagi, abi nimo sa tinuod lang kung matubang gyud sa Ginoo, kanang mga tawo nga niatubang, asa matubang sa Ginoo. Nga diha sa nga nagawali og tinuod nga pulong sa Ginoo. Wanang pagatubang. Kinahanglan adunay pure heart. Gani ang matubang sa Ginoo kanang mga tawo nga dili na nagligoy-ligoy sa kalibutan. Kanang mga dapat matubang sa Ginoo, kanang mga gitawag og doon na new life kay nabautismo na, doon na gitawag og born again, dili sa unod kundi dili sa espiritu. Gitawag na sila giingon sa Thessalonian, he is a new creation. Nga ang old things are passed away. Mga old things na to, kitang mga iya gyud sa Ginoo, dili na nato ni gamiton ang atong unod nun kay spiritual naman ta. Ang physical, mo bitanan ningon dito sa Roma chapter 8 verse 1. There is no condemnation who walk not after the flesh or the spirit. The flesh. There is no condemnation who walk not after the spirit. Wala na daw pagkundinar o imperno na sabihan nga ikaw naglakaw sa espiritu. Kung naglakaw ka sa unod, mo nang gingon, naapay condemnation. Mo bitaw kita mga Kristohanon. Mo bitaw ning gitawag na po ning ako ang pundo. Ay bungga ni ako mga kaubanan sa distrito. Kung sa daw ngalan sa kuha. Sa tanan mga title sa mga kasimbahan gipangsulti naman nila ha. Nakaingon ko. Lahi ang ato ha. Kaya nga naman, personal life ato ha. Ilaha, group, no? Para na mga assembly, mga baptist, mga the cross of Jesus Christ, o say, daga kayo lang mga title. Pero sa tinood lang ako nasabtan diri, kung kita gitawag ko spiritual life in Christ Jesus. Kung nanatakang Kristo Jesus, kinahanglan spiritual na ang ato ang kinabuhi. Atong life by spiritual na natao na ka diya sa espiritu, dili sa unod. Muna nga siya, nagahatag siya og gahom nga mahimot ang anak sa Ginoo, dili ingon sa kabubuton sa unod, dili kabubuton sa tao, kundi dili kabubuton sa amahan. Muna iyang gingon dito na ang mga tao lagun agin sa Ginoo. Muna iyang gingon, while they promised them liberty, they themselves are the servant of corruption. For of whom a man is overcome, kay kinsa ang tao nga nakalabang naman ta, of the same is brought in bondage. Mura mong Japon na sa bondage sa mga problema ini mga buwatan sa kalibutan. Nga mura kag pariyara gapo kag walay Ginoo ba nga magkinabuhi ka ini butang sa kalibutan. Gani ni gaingon siya dinhi sa verse 20, for if after they have escaped
the pollution of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. Nga diin kita unta nakagawas na daw ta. Namatod pa. Pinaagi sa pollution ini kalibutan tungod sa kaybalo nato. Diya kang Kristo Jesus nga atong manluluwas. They are again entangled therein and overcome. The latter end is worse with them the beginning. Mas grabe na daw hinuon siya kaysa sinugdanan pa. Kanang mga tao nga naalang yapon sa bandage. Kita naalang yapon sa bandage nga maningkamot ining kalibutan. Nga kabalo naman ta nga din dunay katapusan ning kalibutan. O say makahinumdum ko sa akong mga kaubanan, mga pastor ba, masupo lang na po sila, pinagpulong sa Ginoo kay ano man. Labi na kung ila kong patismonyohon. Nga na lang yun sila kay nga man, wala nila ito nabati. O bitaw na nga, para sa ilaha, o bitaw na nag-gather daw kami, tungod kay na may gitawag o senior citizen na. Dali maka nga nagtapog mi, katawan ng kaay ka naman kayong dito. Nga nung ako pa mang yun. Kabalo mi nga senior mi tanan, nga ang mga senior na ay discount. No, na timing mo ko sa gawas, wako kadungog nga kinsa katong mga senior citizen nga ID ipaduol aniya watong gingnan ako anong ulit kabalo naman ka nga puro sa senior diri ingnan ta kunimo ay mong IDB doon ako itulog ka ID ra ba sa senior citizen wala na lang ko saon taman asya na lang po sila bilang takabuk dito puro ta senior di mo to nagkaingin ko ba ano ako pa malihino kayo juga, salamat lang Ginoo kay nga naman. Isang senior citizen ko, na mapupusin mo ha. Unang katawan na lang po sa ilaha. Sila, ka-discount sila 40 pesos. Ako, automatic yung 200 na which is nga, wala guwang-guwang pa po itong mga sunod na po. Pero glory to God lang. No? Muna yung gingon. Matod pa niya din, they are entangled again therein. Labi na kung ikaw kuno, naunsa naman ka, naka-skip na kaining pollution, baka ning mga pamaagi sa kalibutan ba, ang nakapolyot, ini ka ng asuga ni asug. Parang ang tinguwa mo sa kalibutan, trabaho, aron mabuhi. Kung way trabaho, walay kinabuhi. Muna tawag mo magitapulan, kayo nga mga way trabaho. Muna nga ang plano yun sa mga tao sa kalibutan is trabaho. Tamang tutugin mo ni Solomon. Eat and drink and play until you die. And tomorrow you will die. Muna na maging ang tao. Muna ang pollution nga din nagpalibot sa kalibutan. Pero naka-skip na taana. Nga naman. Because through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled. Kung sila lang gihapon kinabuhi, pag intanggol mo kahit lang gyapon ang mga Kristiyano ni munana lang gyapon imong kinabuhi sa kalibutan di kinanglan ang gyapon nimo ng mga salapyaanong bahay wa gyud ka nagunahuna nga dunay adlaw nga gihatag sa Ginoo which is mo na imong life o bitaw na nga gitagaan ang kagunong kaadlaw pero ayaw gyud nga ang Ginoo baliwala lang nimo mo nagiingon nga intanggol ang gyapon ka ng mga tao nga din baliwala lang ang adlaw sa Ginoo mo na yang gingon dinhi entangled therein and overcome na napildi pa yun na overcome pa yun sila ingon pa niya the latter end ang iyahang katapusan is worse with them than that beginning mas grabe pa ang iyahang dangatan kaysa sinugdanan wala mga Kristohanon nga baliwala lang pagpangalagad sa Ginoo mas grabe na imong dangatan puhon. Maulit ka nang muhingo ko ninyo, ayaw mo pagkintanggol ninyo nga, ang mga tao lang hunahuna, magpaabot na lang. Paningkamot mo kay na may preparasyon. Verse 21, for it had been better for them not to have known the way of righteousness. Mas maayo pang wa sila ka baluaning dalan pagkamatarong. Wa pa unta sila, maayo pa daw nga, wa pa mo kadungog gining about anang Kristo.
About anang pagsimba-simba. Tingnan naman. Grabe na inon imong dangatan na. Mas maayo pa ingon pa pulong sa Ginoo. Maayo pa ang tagwa mo mahibaw anang pulong sa Ginoo. Then after they have known, kay human sila nahibaw na nila to turn from the holy commandments deliver unto them. Dibiya na inoon sila ngadto sa mga sugo sa Ginoo nga sila gipagawas na. Kanang gidawat ang nila si Kristo atong unang panahon ba? Di ba atong unang panahon gidawat na ninyo si Kristo? Mga hinungdan nga din amo kung karon lang mo ngalagad ug maninuot pa sa Ginoo, naa pa may panahon nga matod pa niya i-redeem pa nato ning time. Kadto gayong wala gayod na ning kamot ug wa kadungog mas maayo pang wa na lang mo kadawat sa Ginoo nga naa Kristo nga nagpakamatay daw sa mga tao. Mo na yang gingon din sa verse 22. But it is happened unto them according to the true proverbs. Mo na nga matod pa niya may tabo kanila. Katong nakikintanggol, katong nakaikyas pa pero naalang Japon sa bandage. Namatod pa niya, kana may tabo na kanila, sumala sa proverbio, sumday proverbio ni Solomon. The dog is turned to his own vomit. Again, ang iro, iyagya po ng kauno na iyang sinuka. Kita na mo giro. Yang suka kauno ng Japon niya, kung isuka na niya. Wala pa mukha, kita no. Sumot nga, nawa mo nag-observe siguro. Bago lang ganito naging simana, namang gito ilo diya, gisuka niya, pag lakaw lang na ako, pagbalik na ako, kay kaunta na akong daspan ba ito, pagtanaw ako, nawala man. Kaya nakakita naman ko, ana, mga iro, musuka, kauno ng Japon nila, mga, money gingon sa proverbio. Namatod pa niya, the dog is turned to his vomit. Ganyan yung gisuka ba? And the soul that was to her, swallowing in the mirror. Manang din. Nga kani, matod pa niya, makita niya nga siya unta na igwasa na, unya, iya lang yapon, dila mo ang kanang gitawag og hugaw. Nay another interpretation sa mga Bisaya. Baboy. Di ba? Hugasan ni mong baboy. Balik lang Japon dito sa Dunangan. Isa ang kabaw. Muna na ang giingon sa proverbio. Ang mga tao nga nidawat na kang Kristo Jesus, maulang Japon nilang buhaton. Day 1. Naghimo lang Japon sila sa ilang old. Gitawag og kanang any man be in Christ, he is a new creation, old things have passed away. Gihimo lang gyapon nila ang old things. Wala gyud nila bay kay nga naman sige man gyapon silibro sa ilang labi na kanang birthday. Sa tunood lang no kanang pag-birthday nato. Kinsa matong gisilibrar ana? Ang atong pagkatao sa kalibutan. Nagkikita Kristiyano naman. Dili naman ta nagsubay sa unod, sa espiritu man. So, why katurnganon nga diin kita, umabit na usay, ang tao di kasabot kay wa mong ginag pasabot, wa na mong ginag sulti ka maturan. Muna ako musulti ko ninyo, bahalag din mo to, basta ako nakasulti. E mo man ako ang plano, ang akong kuwan sa Ginoo. Pagkigistorya gyud ko niya. Ang Hebrews chapter 11 verse 32 and 34. Ingon pa niya dinhi. And what shall I more say? For the time would fail me to tell of unsa pa man ako'y kasulti ninyo nga ang akong panahon man. Wala naman. Musulti lang ko about ninyo. Matod pa niya, tell of Gideon and Barak and Samson and Jephthah and David also and Samuel and of the prophets. Verse 33, who through faith subdue kingdoms, through righteousness obtain promise, stop the mouth of the lions, quench the violence of fire, escape the edge of the sword, out of the weakness were made strong, wax valiant in fight, turn to flight to the armies of the aliens. Muna, kung sa initabo kang Samson sila tanan, tungod silang pagtuong, unsay nawala,
unsay na subdue nila kingdoms. Ila pang nasirat at ang mga bakba sa lions. Unya ang mga napugnan nila ang violence of fire, queens, the violence of fire. Unya naka-escape sila sa edges of swords. Ang mga espada, gira ba? Pagmatod pa niya. And made is strong, valiant of fight, nahimo silang ligon. Ug niya aduna na sila kaisog mo fight. Unya matod pa niya dinhi. And turn the flight of the armies to aliens. Kung ilahang na pagduwas ang mga ilang kalaban ngadto sa mga layo. Mga dili, taga dili, ilang di pagbalig ba karon. Di sila kasulod diri kay ngano man because faith. Ako bitaw na ang faith yun importante na ko kanang hinay na isulat gani. Tuhoy dayon ayan ang ingon dili tuhoy kung mingo ka dili alanganin pa ka. Kung ato isgutan ng Hebrews chapter 11, ang tanan gikan kang Moses, gikan kang Abraham, nahitabo sila nga nagbadaugon because of faith. Kaya imposible makapay mo sa Ginoo wa kay pagtuo mo na kung yani ka diri di ka mo tuo, wa kay pagtuo, maka-overcome ka. Muna ang atong pag-overcome even our faith. Ang maka-overcome, maura na makalingkod tungkol sa Kristo Jesus sa iyang trono. Kanya maka-overcome ang sa tungkol sa itong pagtuo. Mauna, how to overcome? Escape in the snare. Mauna, one good mo kanang ikyas good mo sa litag ba? Kay ang litag na aman ang litag. Gani, naapata sa litag karon. O nalitag pata sa mga gitawag o kining mga kalipayan ng kalibutan. Psalms chapter 124. Verse 6 to 8. Blessed be the Lord who hath not given us as a prey to their teeth. Dalaygon Diyod ang Diyos daw, ingon ni David ha, na wata yatag ngadto sa manunukob sa ilang mga ngipon. Sa verse 7, our soul is escaped as a bird out of the snare of the fowler. The snare is broken and we are escaped. Our health is in the name of the Lord who made heaven and earth. Wala yang gingon. Nga ang litag daw kuno nabungkag, nagguba, nagisi, ingon pa niya. Tingano man. Ang ato manguntabang, our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Nga ang atong tabang na sa pangalan sa Ginoo nga mo nang lulubuat sa langit ug sa yuta mo ni. Mo ni dalaygon ningon ni David nga kita daw wag yatag sa Ginoo na kung yatag ta ini mo bitan ang magkampot nga dili ta ilid niya ngadto sa snare kun dili maka-escape ta. Mo nang gingon ni Jesus Christ, pray always, watch and pray. Always aron dili daw ta malitag. Kaning polar, adunay duha day ka term yung polar no. Ato kung gingon sa inyo nga polar atong una. Tama man pod no. Although katong nabasa na ko sa bagang dictionary, ug kini karon sa tawag sa cellphone nga dictionary, nasabtan ako. The more nino nasabtan ako nga ang mga tao na litag sa polar. Katulad kay polar nga kung gingon, mo to ang collaborator about aning dictionary, nag-interpret ba. Igsuon ni Henry. Kunya karon sa dictionary sa cellphone, ang meaning day kuno sa polar is a person who hunt a wild owl. Kanang mga sama sa langgam, sama sa manok, mga wild ha. Kunya ang polar is hunter. Nagatukog yun na. Motong gingon ninyo, niya ang natukob daw kuno, kanang ang tao natukob,
imposible daw puno ka ng isner nga walay gibutang. Naagi gibutang niya aron madani itong tukbod at malitag ba. Kaya di po na magbutang og litag, ang maglilitag daw puno, kung wag yun siya makuha diha, dapita. Kung asa nga gianan, para ng bukid, naka-experience na yun ko, nagbutang ka itong limbro ito nga, kasi kung sa dili na itong ibutang ka ito, kaya liting agi ang babulalas. Pagkatulog ka daw, nalitag yun. Mo na ang manglilitag. Si Satanas mo na ang manglilitag na ito, imposible nga way malitag. Gani si Jesus Christ nag-ingon, wabot yun na ang litag sa tanan. Mo na mag-ampo lang yun ta, nga di ta maapil. Wabit na si David nag-ingon, dalaygon yun ang Ginoo nga di kita wala tagyatag ngadto sa mga glilitag, sa mga manunuko ba. Naka-skip ta as a bird out of the snare of the fowler. Nga matod pa niya kay ang ilahang snare is broken. Although nasakop ta, nabungkag man, nagisi ba, kay tungod kay naa naman tayo knowledge of Christ. Muna nga escape dito ta. Muna iyang gingon. Nakaingon yun ko nga parehara to kato pag-una ko sa inyo nga Fuller is a collaborator of the dictionary sa ato pa dako pag bride. Si Apostol Pablo nag-isgot about anong mga bride. Ang mga bride daw kuno kanang naay wisdom din sa kalibutan. Tungod sa ilang wisdom, wala nila kaya sa Ginoo. May bride man tayo. Di naman sila mula ng mga kuhan. Gani, underestimate ko na nilang dili bride. Glory to God nga po, dili ko bride, ulis kalibutan. Kaya gipili sa Ginoo ang mga dili bride. Nga? Mga kanang dishonorable things, kanang mga butang na din. Murag, di pa sipat ang tao, gibalula ang tao, pero naade di ang pulo sa Ginoo. Pero, manang gingon ako sa inyo. Inato simbahan, bisag moingon sila sa mga klaseng simbahan. Bisag invite na po tanang mga pastor siguro dili sa simbahan kay sige sila ganyo dili na po daw ni mag-meeting. Ako dako gid sila ikasulti ni pero wa sila masayod na din. Ang kamaturuan na diri. Gingon man gud ni Apostol Pablo nga ang Ginoo daw kuno wala nagpuyo na sa balay nga binuhat og tao. Lakod pa ko sa tiwa siya naghisgot anang building. Kundi ang iyang gisgutan abot anang building na ikaw ang templo. Munay kung atong sabton, bahalag kung sa nakalugar nga imong gisudlan nga pangit na aslo nga daa di ang pulong sa Ginoo. Nga ikaw mahimo gayong building niya. Nga ma-build up yung kanya. Mawit atong usay, nagtestimonyo ko dito sa mga kaubanan. Akong gingan, bisag gamay rami, kaya ang tuyo sa Ginoo dili quantity, kundi quality. Pagkunsa man ako muabot ang pagsulay, labi na nga na ay giprapisi diri, so rin adlaw, terrible na. Kung man mga inon nga, kung muabot na, asa na mga tao, magkatibulaad. Wa ba mo kabaw nga ang Ginoo is vengeance, ang Ginoo is wrath and punishment. Kanang 666, mo na ang time sa iyang palimalos. Mingo adi man po magpamarka, tanawon ta. Kundi pag ka magpamarka. Kay wan ka dili gani ka mailisan. Nga din kanunay lagyapo ka magbarog anang mga kahadlok nga which is ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 29, while we stand in jeopardy every hour. Nga nung kanunay man ta magtindog sa kahadlok, ginagukod ta, nakata sa danger. Mo bitaw na dunay twinkling of an eye. Aron di na tamadlog sa kamatayon, kaya ang kamatayon, lamyon naman na sa kadaugan. Diyan na pag-ilis, in the twinkling. Kunyang dili ta ka, apil anak. Mo na nga diin, wingon na ka, mudagan din ko, basta dili na ko magpamarka. Nagtuo ka di ka mamarkahan. Kunya kung ikaw di ka magpamarka, patyon ka, nagtuo ka, maluwag ka. Nga panimalos naman sa Ginoo, gituyo bitaw na, gisulti bitaw na niya, there will be a great tribulation. Ano man gisulti na niya daan, aron mangandam gyud ta. Unsa man atong buhaton na, gani among gisgutan dito, di ginamawala karon na sa Senado karon. Giawag sa mga pastor nga mamirma tanang Kristohanon nga dili na madayon ang
ang gitawag og kanang bill nga ilahang gipasarba kay diya daw sa bill mo to ilang gingon nakaingon ko hadlok mo kay kung naalan daw kalitraon sa balay pag may baw anak waon yun na dahil una siya dito sa lugar nga din hantun maayo yung mana na kung ginoon na yun na kung ikaw ay pagtuo sa Ginoo na yun na mo bitaw na nga naatay provision nga mao pinipulong sa Ginoo nagtuldo ba yung magpaabot ka kay naa may promise sa Ginoo nga while the promise mo nang giingon of liberty yung mga tao lang gyapon na sa corruption mo nang kuha na lang corruption nga diin kita makaabot anong twinkling of anay aron may lisan ni dilit na madunot mo na iyang giingon dinhi nga nakaingon ko nga katong Paul nga katong collaborator mo man ang giingon dahil sa Ginoo nga din ang mga tao gyud nadani nalitag sa mga fuller sa wild hunter nga kanang gitawag diri ni Apostol Pablo mga bright nung matod pa niya pinaagi sa ilang pagka-bright wanay noon sila kay sa Ginoo mo na iyang giingon diri sa 1 Corinthians chapter 2 verse 9 neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Muna ka ng mga bright, muna inungdan na wagin na, ni-interview na ang butang. Nagingon sa Ginoo sila kasing-kasing, nagiandam sa Ginoo sa ring adlaw. Kung sila kabalong sa giandam sa Ginoo. Kung sa may giandam sa Ginoo sa tuwa. Kanang twinkling mo panay. O bitaw paningkamod yung anhidini kay wata kabalo kanu sa anak. Mura man na ito ang groaning. Muna giingon nga mailisan niya itong lawas nga di madunot mo bitaw na nga nganong nagsimbat sa kanunay nganong nag-anit sa kanunay aron pag-abot sa twinkling o panay itawag bitaw na twinkling o panay pinakagamay pa na sa minuto di kaka ingon nga 1 minute lang na how seconds nakagamay na sa mga segundo sa imong kinabuhi twinkling pag tilok lang nimo wala ilisan na ka nya karon di ka mailisan mo nang gingon ang vengeance mo na ang great tribulation ang punishment mo na ang 1,000 years ug ang wrath sa Ginoo mo nang 1,000 years nga ang tao magpuyo sa kalibutan bisag way pagsulay pero naa diha kapuno sa Ginoo pito ka panaksan nga mabuhi ka sulod sa kalibok ka tuig may lang kag namatay ka kay pero maumang gyapon ang patay nagkantos na daan o dito yung pamutana kan Jesus Christ asa man diya sa ang mamatay ang tao mo itong isulti Jesus Christ about kang Lazaro o kang dato kadya nga nangamatay sila asa man sila ang iya sa Ginoo na sa sabakan ni Abraham o kang katong dato tuwa sa little shul sa hill nagantos na daan una katong nangamatay nga dili iya sa Ginoo nagantos na to katong iya sa Ginoo amo kung kinsa tong iya sa Ginoo sigurado katong iya sa Ginoo katong mga nagahalad sila sa galingon. Diya kang Kristo sa pagwali, pamatay sila sa pagwali. Mo bitaw nang din ang iyang gingon din ang mga hintel by wisdom. Nangita ginag wisdom mo nang ikaw, hintel man tayo mo pangita wisdom. Ayo mo pangita og bright, kaya ang gipili gyud sa Ginoo ang dili bright. Aron pakaulawan ng bright, unya kung kamo na under mo sa mga bright na pastor, kini akong pastor bright ni pero wala mo tudloy kay ngano man wala nagipili sa Ginoo na isulat man na mo bitaw na nga din makita gyud nato gani si Jesus Christ ngano sa pasungan man gyud sila nagpakatao wa man gyud itugot aron dili manundog ang tao ba nga din adto gyud sa first class mo pakatao ambot pasabot niya ngano sa pasungan di content na lang ka kung asa ka matao paslo nga din na tao pero bangan sa Ginoo muna iyang gingon din ang 1 Corinthians chapter 4 verse 9 ningon pa niya for I think that God has set forth as apostle last as it were appointed to this for we are made a spectacle into the world unto the angels unto the men matod pa ni Apostol Pablo iyang giisip niya sa Ginoo nga siya gisit up as apostle last appointed to it siya ang katapusan na gi-appoint nga ikaw Apostol Pablo magpakamatay ka tungod sa pulong si Jesus Christ nagpakamatay tungod sa pulong
Mga propeta gipatay tungod sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Mo na yang gingon appointed last to death. Nga naman aron mahimot ang spectacle into the world. Kanang dis kalibutan og sa manulunda og sa mga tao mahimot ang talan-awon ba? Unsa may ato tan-awon sa tuwa lahi. Mahimot ang lahi kanang spectacle, something exhibit to a view as unusual. Kanang unusual, notable or entertaining. Kanang murag lahi ba? Lahi yun ni sila mga Kristohanon ba? Glory to God. Sa tinuod lang. Manang gingon, kung nagdula na kong basketball, diyan nila may bawaan nga lahi ang kong ginulaan. Dagan pa ko, bisig munin niya akong edad, sigal patukin nga naman. Para sa tao sa manulunda, hindi sa kalibutan, mahimo datang lahi. Dili mamatay, lahi, spectacle mo na gingon ni Apostol Pablo. Mo na nga si Apostol Pablo ang ministro sa mga hintel. Kunya siya ang last mag-appoint nga mamatay. Dato pagsuli mo naon, kitang mga lagad sa Ginoo, lahion ta niya, dili ta mamatay. E mao man na yung gingon dito. Bisan sa John chapter 5 verse 24, mo believe ka, mo keep ka sa commandments sa Ginoo, makabaton kag life, life pass not by death. Mulabang ka lang dito sa kamatayon. Di ka muagig kamatayon, mulabang ngadto sa kinabuhi. Mao bitaw na kanang gitawag og exhibit, something exhibit. Nga matod pa niya to submit the document to a court of officers in the course of proceedings. Mao na imong i-present sa mga tao nga ikaw lahi ka. Dili ka mao pareha lang gapo kanya, magkasakit sila, maluya sila, di sila ganahan. Simba na lang, wala magkasakit, di na mo simba. Wa mo ginangayo nga ang Ginoo gayud mo ayon niya. Mo bitaw na sa kabutan na diin ang pulong sa Ginoo is secret man ni, wa man ni gisulti sa tanang mga tao. Nagis ko sila pulong sa Ginoo, pero kadtod kayong mga pinaka-tinuod gayud nga Ginoo sa Ginoo. Para nang life, nga di kay mamatay, pan ba na, gikumo na, wala na ibaw. Gani ako gani usang sultihan ng pastor. Nga naman, secret manggod na. Glory to God, nga din kita, di padaygan. Muna yung sa kabutang nga sa nagbasa ko. Ang Romans chapter 8 verse 36, as it is written, for their sake we are killed all the day long. We are counted as a sheep for slaughter. Mo bitaw na kung kita manggod, nagamot ay pagsulay, di-counted mangguta mura tag karnero nga ihawon lang ba. Pero di kita maihaw go. Sa tinuod lang ilang panggingon na dili ka mo na dagko kay mga pagsuway. Ingon pa ni David sa Psalms chapter 44 verse 22. Yes, for this sake are we killed all the day long. We are counted as a sheep for the slaughter. Easy mangguta nilang karnero na ihawon lang. Momita na nga ang Ginoo nag-ingon si Apostol Pablo daw kuno sa 1 Corinthians chapter 15 verse 30. And why stand we in jeopardy every hour? Ano man kita barog man taan ng tahadlok, kakuyaw nga muratan slaughter or sheep for slaughter. Momita nang gingon sa Hebrews chapter 2 verse 15. And delivered them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. Muna ang na-bondage nato. Muna ang mga tao gani, imbis gipramisan siya og liberty, na unsa namang yapon nga naaman ng yapon sila sa bondage. Unsa i-bondage nato, kanang lifetime subject to bondage is mahadlok ug kamatayon. O bitaw na unsay mga lagad mga tao, manikamot na lang diri kay aron na ay preparasyon ba. O bitaw na ang mga tao naanay gitawag anong pen health, naanay is naanay St. Peter, naanay memorial, nanatanan kay nga naman moabot day na madlog sila na basig diyan lang sila sa dalang ibutan. Mo na yung sa kabutan ka din, kung ikaw kuno sa tinuod nga lagad so ako di man ta gusto diseases na tuslan naman ang noon. So kay sa unta man ako ra man yung sa nito o di
Wala gitu. Pero kang Ginoo gani si Jesus Christ usara mangod mo nang wa tuo isa sa tanang tawo usara mangod siya ng sulti. Sa Roma chapter 8 verse 21 matod pa niya dinhi